BBM rice at 20 pesos matag kilo gisugda na pagbaligya sa Ozamis. Gitutukan ni Leon Chimidalio ang maong balita aniyang report. Sa mas gipalapad nga serbisyo sa probinsya nga pangagamahanan sa Misamis Occidental sa pagpanguna ni very hardworking Governor Atty. Henry A. Suaminal, gipahigayon adlong Lunes, Hunyo 30 ning tuiga ang ikaupat nga hugna sa baratong bugas para sa Misamis noon o BBM Rice sa IBGT Terminal, Ozamis City Institute of Technology kon o CIT. Diin pipila ka mga Ozamis noon ang nakapahimlo sa dikalidad og abot kaya nga bugas nga tag 20 pesos matag kilo. Gilimitahan lamang sa 25 ka kilo ang mapalit matag pamilya aron mahatagan usab og kahigayunan ang uban pa nga makabenepisyo sa maong programa. Bisan pa man kini ang ikaupat nga hugna sa pag-apod-apod sa baratong bugas para sa Misamis noon nga mapalit pinaagi sa mga asenso Misamis Occidental Kadiwa Centers. Apan kini usab ang una higayon nga gibaligya ang maong bugas sa kantidad nga 20 pesos matag kilo. Din unang nakabenepisyo ang mga katawhang Ozamis noon. Sa interview kang Bermio Bitonio sa Economic Enterprise Office of the Province, iyang ipadayag nga ang maong programa usa ka inisyatiba nga bunga sa dakong paningkamot ni Governor Henry aron mas mapaabot og mapabarato pagayod ang naguna nga panginhanglanon nga palaliton alang sa tanan. Niya kita karon diri aron sa pag-implementar sa programa sa baratong bugas sa Misamis noon nga tag 20 pesos ang kilo. Programa kini sa ato ang hardworking governor nga si very hardworking Attorney Henry Sevilla Waminal. Atol sa pagpamaligya sa maong BBM Rice, ano na giandam nga 300 ka sako nga bugas nga naglangkob sa 25 kilos matag usa o aduna sa 200 ka sako nga bugas nga tag 5 kilos ang matag usa alang sa mga mamalitay. As of this day, doon natay mga 300 ka sako nga tag 25 kilos ang bugas. Doon na po tayo 200 ka sako nga tag 5 kilos nga bugas. Ang makaabil ani kitang mga Misamis noon nga naadiri karon. Tanan nga mga Misamis noon nga ibutang nato nagkinahanglan nga moavail sa atong tag 20 pesos ang kilo nga bugas. Ang maong programa bunga sa dakong paningkamot ni Governor Henry subay sa mga inisyatiba sa Team Asenso Administration alang sa sektor sa agrikultura nga naglakip sa suporta gikan sa binhi, abono, pagpagaling hangtod sa pagpalit sa ilang abot aron matabangan usab ang lokal nga mga mag-uuma sa probinsya. Kani karon nga mga bugas nga ato ang gipamaligya nahimo ni tungod sa pagpaningkamot sa ato ang hardworking governor. Doon ay programa sa agrikultura ang gitawag natog Asenso Rice Farmers Full Assistance. So ubos niya na doon natay palay buying. So kita karon na malit og mga palay para ato ang galingon kay doon naman tay duha ka rice mill diri sa District 1 o sa District 2 tagsa-tagsa usa sa District 1 usa pod sa District 2. So ang ato ang mga napalit nga mga bugas atong ipagaling. Now ato nga na siya ang produkto karon mo ni siya atong ibaligya sa ato ang mga lumulupyo sa Misamis Occidental. Ang pagbaligya sa BBM Rice nga tag 20 pesos matag kilo nagpadayon Hulyo 1 ning tuiga aron matagan-an ang nakataas nga demand sa katawhan ug aron mas daghan pang Ozamis noon ang makabenepisyo. Din adunay giandam nga 100 ka sako nga tag 25 kilos ug 70 ka sako nga tag 5 kilos nga mamahimong mapalit hangtod sa 10 kilos matag mamalitay. Allocation karon nga 135 ka mga recipient. 100 ani ang half sack, then 35 ang tag 5 kilos. Sa 5 kilos, 70 man kabuok. So, mo hatag tag 2 bags. So, each recipient mga 10 kilos.
Dakong kalipay ug pasalamat ang gipaabot sa mga katawang sa misnon nga nakabenepisyo sa BBM Rice sama na lamang ni Rowena Suico, residente sa Barangay Karangan. Kabalumang nga kanang natay baratong bugas kalon nga ibaligya. Ganiha buntag sa'yo, ma'am, nabasa dyan ako sa Facebook. Nalipay ko, muna sa'yo ko na. Kayo Dako ka. na kayo katabang. Salamat, dako kayong salamat. Kaya daghan kong anak, dako na kayong katabang. Okay. Salamat, guys. Ang mamahimong makabenepisyo sa maong BBM Rice mao ang mga misamisnon sa dakbayan sa Osamis. Ang mga residente makahimo sa pagpresenta og valid government ID nga nagpamatuod nga residente sila sa dakbayan o certification gikan sa ilang barangay. Ang baratong bugas para sa misamisnon o BBM Rice usa lamang sa mga talagsaong programa sa Asinso Administration nga gimugna pinaagi sa dakong paningkamot ni Governor Henry S. Waminal uban sa suporta nila Congressman Sancho Fernando Ando Waminal, Asinso Pinoy Congressman Attorney Henry Indy Waminal Jr. ug Mayor Attorney Sam Norman Fuentes aron magtubag sa mga suliran sa katawan ilabi na ang nagkataas nga presyo sa mga palaliton. Alang sa Osamis Churi, ako si Yonsho Medalyo.